Panginoon. Umawit ng kagalakan at tugtugin ang gitara at ang kaaya-ayang lira. Ipanin niyo ang trompeta. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Nga igsuon, padayon tang magampo alang sa kalinaw sa tibuok kalibutan sa pagkasulbad nining pandemic COVID-19 o ampo sa tagpadayon sa atong mga kaigsuonan nga nagsigig tabang nato dinhi sa atong mga benefactors, mga donors. Naunta tagaan sila sa Ginoo sa mga grasyasan nga ilang gikinahanglan karong panahona. O garon maandam tas pagsaulog nining santos nga misa atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-onon ta kita niya ngadtos kinabuhing dayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom ug way katapusan nga nagdumala ka sa langit ug sa yuta, patalinghogi nga maluloy-on ang mga pangaliya sa imong katawhan ug itugot ang imong kalinaw sa tanang mga adlaw sa among kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Si Melkisedek hari sa Salem ug pari sa labing halangdong Dios. Sa pagbalik ni Abraham gikan sa gubat, diin napatay niya ang mga hari, gisugat siya ni Melkisedek o gipanalanginan. Gihatagan siya ni Abraham sa ikapulo sa tanan nga iyaha. Ang unang kahulugan sa ngalan ni Melkisedek mao, hari sa katarong. Ug tungod kay hari man siya sa Salem, nagkahulugan usab ang iyang ngalan og hari sa kalinaw. Walay nasulat bahin sa amahan o inahan ni Melkisedek o bisan kinsa sa iyang mga katigulangan ni may nasulat mahitungod sa iyang pagkatao o pagkamatay. Sama siya sa anak sa Dios nga pari hangtod sa kahangturan. Kini misamot katinaw sa diha nga mitungha ang laing pari nga sama kang Melkisedek. Wala siya mahimong pari sumala sa mga kasuguan o kalagdaan sa mga tao, kundili pinaagi sa gahom sa usa ka kinabuhi nga walay katapusan. Kaya ang kasulatan nag-ingon, mahimo ikawng pari hangtod sa kahangturan sa laray ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nag-ingon sa akong Ginoo,
nga tumbanan sa imong mga tiil. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang sitro sa imong gahom ibakyaw sa Ginoo gikan sa Siyon. Paghari diha sa taliwala sa imong mga kaaway. Imo ang haryanong gahom sa adlaw sa imong pagkatao diha sa balaan nga kasanag. Sa wala pa ang kapugason sa masayamog, kianak ko ikaw. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Ang Ginoo nanumpa, ug dili siya magbasol. Ikaw pari sa kahangturan, sumala sa laray ni Melkisedek. Ikaw pari sa kahangturan, sa laray ni Melkisedek. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unya nibalik si Jesus sa sinaguga ug didto'y tawo nga kuyos og kamot. May mga tawo usab didto nga naniid pag-ayo kung ayuhon ba ni Jesus ang tawo sa adlawng igpapahulay aron aduna sila'y ikasumbong batok kaniya. Si Jesus miingon sa tawo nga kuyos og kamot, duol nga ri sa atubangan. Unya iyang gipangutana ang mga tawo, unsa may gitugot sa atong balaod nga angay buhaton sa adlawng igpapahulay, ang pagtabang ba o ang pagdaot, ang pagluwas ba sa kinabuhi sa tao o ang pagpatay? Apan wala sila motubag tungod niini, naglagot si Jesus samtang nagtan-aw kanila, apan nasubo usab siya tungod sa ilang pagkasayop ug pagkagahig ulo. Unya iyang giingnan ang tao, ituy-od ang imong kamot. Gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Busa nanggula sa sinaguga ang mga Pariseo ug nakikita dayon sa mga sakop sa pundok ni Herodes ug ilang gilaraw ang pagpatay kang Hesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo.
dili kayo common nga mahitabo nga ang tao nga buutan nga nagtabang pagid sa iyang isig katao, kalagutan o buot patyon sa mga taong iyang gitabangan. Talagsaon ra kay na mahitabo. Kita gani dinhi bisag nga patay pagkabuangon nate mabuhat nga dautan punayan man tagdaig mudaog man din ta panahos eleksyon kay kanang buhat nga maayo tan-awon ginas tao daigon gid na nya si Jesus nga nagtabang sa masakiton gimilagrohan pagani niya ang mga taong nagtan-aw naglaraw na hinuon sa pagpatay kaniya. Talagsaon kayo. Imagine kuno ang tao nga makakita nga ang iyang isig katao nagbuhat og maayo nya iya na hinuong patyon. Unsa man ang klasihas tao? Unsa klasihan as tao ba? Kana bang gusto niyang patyon ang taong nagbinuutan? Ang taong nagsigi og tabang siyang isig katao, iyang patyon. Unsa nang klasihas tao? Din ana tao kay tao pa na adi gina mo patay sa taong nagbuhat og maayo. Tao patingali na kanang tao nga moingon magbuhat gan imong dautan patyon tagyud mo kana makaingon ta kaning tawhana tarong ni kay iya bang patyon ang dautan pero ang tarong imong patyon asti lang lisura. Anhira gina mahitabo dinhis kalibutan nganuman tungod kay buhat manggod na sa yawa. Trabaho na sa demonyo. Mo na'y batasan sa demonyo. Nya kita ra ba no? Dali kita makigsuod sa demonyo. Nya unsa may gigamit sa demonyo para ang pagpatay og tao nga matarong murag nindot paminawon? Kana bang murag ma-justified ba? Iya dayon ang gamitan og garbo. Kana jong garbo. Mao junay number 1. Yan, nanagani nimo ang garbo, ganahan na kay kang mupatay og taong maayo. Kamo wa mo'y garbo. Naawa. Oy, tubagoy. Naa lagi. So, hapit na sad mo mupatay og taong tarong. Kanang bisag ganing pare. Mupatay sa niya. Kay naa man sad may garbo. Nya unsa may atong mga pamaagis pagpatay dili tingali gyud ingon nga physical pero kasagaran ginatong patyon sa tao kinigyong psycho-emotional. Kana bang ang atong mga binuhatan ang atong sinultihan anang tawhana makapa-discourage niya makapabugat sa iyang kasing-kasing. Ana dinhi nanimbar nang uban na. Ngayon nagwali man ganing usa. Kana ding inyong mga anak, kanang inyong mga anak. Mo eskwela, unyag mahagbong kasab-an. Wa jud ka kakita nga ni eskwela mangani na. Hagbong lang. Anong imo man kasab-an nga ni eskwela na? Mukaon kasab-an kay dako kay kaon. Unsa man ang kaon, di na maayo. Maayo na dili. Ano perting kaon taos imong anak, imo pag yung kasaban. Nga naman. Anang imong anak magdagandagan, kay lingaw kayo, sige dagandagan, ambak-ambak, maayo na dili. Maayo. Maayo kadaghan din na nag-jogging, sige maganin nilag jogging ato. Maayo nang dagan, ako wa na magikoy dagandagan, taas na kay kog sugar. Kanang dagandagan makapawa na sugar, hapakon kay siaw. Di ba? Nya dili mo ingon ana. Mga inaana na inyo mga batasan, apil na sad ko. Mao ni gakinahanglan tag pari. Mo naghisgutan diri si Melchizedek, pari sa kahangturan. Ug mausad na si Jesus, pari pod siya. Ngano man, unsa may trabaho sa pari? Naangay na tungpuyan. Kita ra ba sad pagbunyag nahimo ra ba sa tang pari? Gitawag tag the royal priesthood of God. Ana. Mga pari sad ta, mga propeta sad ta, mga hari sad ta. Pero kanirong hisgutan sa atong ebanghelyo para nako mao ni trabaho sa pari.
Unsa may trabaho sa pare? Ang katang double A, no? Double A. Ampo og antos. Antos og ampo. Mo na trabaho sa pare. Mo na kon kita magpinari na inigsulbong sa atong garbo, inigsulbong ba? Dili na ta magpadala. Imbis nga mubadlong ka, muhilom na lang ka. Nya inighilom nimo nay di nimo magustuhan ba? Nya muhilom lang ka, unsa man na gitawag nag-antos. Kana bang imbis nga imong pahunongon kay bugat para nimo, supak sa imong kabubuton, imo na lang papadayonon. Antos ang tawag ana. Nya ingon ana mo, imbis pahunongon nimo imong bana sa iyang pagpangabit, imo na lang papadayonon. Ana. Nana mo, imbis nga pahunongon nimo ang imong anak sa pagsigig suyo pa ng drugas, imo na lang papadayonon. Imbis nga badlongon nimo ang imong silingan sa pagsigi og tikas anang inyong agianan nga pitos na kayo nya iyag yung kuralon bisag di na niya yuta, iyag yung kuralon, imo na lang papadayonon. Ana, antos ang tawagan na. Nya okay na ninyo? Dili no? O, mao na, perting gubutan na to. Mao na nagkinahanglan kita og mga pare. Si Abraham, mura sa to siyag pare. Mao na si Melchizedek, iya sang gihalaran ngadto. Inkapastilan paderno, mao na lang gini atong trabaho, siging antos. Dili sad, ampo sad. Ang solusyon sa pag-antos aron mawa ang kabugat, dad-ang adtos imong pag-ampo. Muna, wa gyud pare nga ma-stress. Basta magtinuod na jud kang pare, magbuhat na jud kas kinaiyas o sa kapare, di jud ka ma-stress. May kay kabudag ampo. Kay naaman kay giantos. Di ba naingon si Kristo, come to me. Sa tiyang gingon, sumpay ko na be. Come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest. Nindota na. Kanang pag-come to me, mo na'y ampo. Nya kanang heavily laden, ang imo nang giantos. Nya gidaman nimo ngadtos Ginoo, aporting nindota. Mo na'y gibuhat ni Santa Monica. Antos yang Agustin, wa niya badlonga, antos siyang bana, wa niya badlonga, pero gida niya ang iyang pagampo, ang iyang pagantos ngadtos Ginoo. Ang iyang mga luha gida niya sa Ginoo. Mo to ang gigamit ni Monica, prayers and tears. Ampo og hilak. Mo to iyang gigamit. Nasanto si Agustin nga buangon kay tanan. Na lockdown lang, wa ta ka celebrate Santo Niño. Pero ang hinungdan ana nganong naatay Basilica di Santo Niño, naatay debosyon ni Santo Niño. Ang nakapalambo nagmayo, mga Agustinians baya. Si San Agustin baya mo ilang leader. O guwapas Agustin, wa tay Santo Niño ambot lang ka, naabsad ka, basig na. Basig adto sa Franciscano. Pero karon Agustin, indot kayo. Mao sa gibuhat ni Santa Maria. Nagtanaw siya siyang anak kagikulatag maayom. 14 yang antusa. Dadon lang sa niyang atos Ginoo. Ang iyang hilak. Wa gid siya masuko. Sa ato pa kay wa man masuko, gaan. Gaan dire. Atis tingin ninyo. Karon wa mo stress. Na ano? Kanus aman mo grabe atong stress. Kung maningkamot ka nga wag tango nimo ang imong gikalagutan. Atis tingyo, lagot kas naong sa imong bana, nahubog ka istanan, or sugarol ka istanan. Wag tanga ko na, pahunungan na siya siyang inom o kanang iyang sugal. Di ba ma-stress yun ka? Kaya di man na mahunong. Di na mahunong Sumugo na ginoon ka nagmayo. Na kaning ani mga sakristan, ako na islang badlongon. Na, samot na ginoon. May pag-akon lang ng ihangad sa Ginoo, Lord. Himuan na lang ka na silang pari, aron nga taggam na sila.
Hadlok mo na sila gimoong pare. Pero kasi kung pamadlong, sos, mas stress eh. Bugat kay tagnaong. Karong panahon na, naningkamo tag maayo nga ang pandemic, muwa. Mo kini ato, mo nang daghan kay nga stress kay naningkamot man nga bugtangon tag gining pandemic yun. Gasto gitag kwarta. Kuan kita himo gitag baksin kay bugtangon tag gining pandemic. Oh, mas stress na lang ta. May pag-atong dawaton nga mga matay na kita. Kana, relax kita. Dawata ragon nga mamatay kita. Wa, gi problema. Ikaw niya, mamatay niya kasuran. Mamatay man kita. So, at least na maayo. Nga naman dahil ka nagbaligya ng mask. Wa, di na sila mga matay. Ang naghimo anang baksin, di na sila matay. Ha? Dili? Oh. Kadang kasigig check up na to. Kadang ingnon nita. COVID man ka. Ang sama na, di na sila mamatay. Oh, patay gyapon. Mo na mas stress na lang taan. Nga na magsige kag exercise. Po ang yun, exercise yun kay para yun nga mutaas ang kinabuhi. Mas stress na lang ka. Nga naman, mamatay ra gyapon ka. Sigag tigong og kwarta kay panaganas imong kaugmaon, samot kag ka-stress kay di man ka kasiguro og buhi pa kaugma, labi na karong ting COVID. Nya magunsa man ang imong gipundo diha. Di man di ka kaabot ugma. Mo man di kay kaugmaon, kagabhio naman lang kakutob. Ako bitaw kana inighigda nako, mingon jud ko, og makamata ugma, swerte. Nigbangon ako kana mutingog akong alarm, nya mo bangon ko or wa ko'y alarm mo bangon ko. Magsigsa ko gunahon kung sa kani kalag pabaga ko tinuod na niya igtanaw na ko nga murag tinuod makitaan man ani mo iglingi nimo sa imong gihigdaan wa may gahigda dito nako kani igsunod nako aning bangon iglingi nako naga ni gahigda kalag na gyud ko ana ay imagine na daano di ba nindot kayo imong bation wa gyud tanan nimong problema higda nimo. Mabuta na inigigda na ko, layo na kayo ng 5 minutos, hagok na gyugwana. Kaya wa magi problemang pabilin. Inighigda, mauna ni katapusan. Nyag mamata, hinahinay katubang problema. Inig katog, kani, papas ginita ng problema, di ini kamata. Anak lang god, kinabuhi. Hasta, nindota lagi. Adi mo ingon anak day. Oy, magtuyok-tuyok, mag-alindasay, wa gyud katog. Muna uban yo mga lagom na kay mga mata, wa gyud. Sige hunahuna ng utang, hunahuna ang mga problema, sige hunahuna ang mga unsa pa na diha. Sus gahasol-hasol lang gimos yung kaugalingon. Hunahuna argong mamatay ka, nya dawata na mong kamatuoran, hipos guna tanan. Papas gina. Nya di sa jud ka ganahang mangutang. Ngano mangutang man ka? Nga patyuno naman ka. Di ba? Usa pa may kapuslan ng mangutang? Ay nalag pangutang. Pangayo na lang isa kabaga sa natog naong ana padre. Ay kabalaka ka nang imong bagag naong mahilis ra gina ini kamatay nimo madunot ra na. Wa na nang imong naong. Karon ipabaga lang usa nagpangayo. At least nagtuman ka sugos Ginoo sa grabiha sa padre ay antusa lang na. Nya dadang atos Ginoo nga ni baga na ni akong naong og pangayo Lord. Isa wa sa gid kay hatag-hatag. Di manghatag sa ginagmay. Katong imong pinangayo ihatag. Karon day ako sige kog pangayo. Abot na magay naghapit mo 22 million ang sige panghatag naninato. Ako man ang mga pinangayo sige announce. Ay na. Anya karon unsa akong gibuhat? Sige sa kong panghatag sa akong gipangayo. Kisa may akong hatagan, katong dili makapangayo, ngadtos akong gipangayuan. Wa mo kasabot ana. Mahimo kang generous kung kamaosag kang mo-ask. Ask and you shall receive. Nya kung makadawat na ka og ubay-ubay, ihatag. Ayaw isod sa bulsa, kay mas stress ka ana. Ihatag. Para karon, ikaw man aning wali, naman dayoy sibot diha. Mo ana. Nya. Muhatag mo. Muhatag? Mawa imong stress. Mawa sa dakong stress. Lagi.
Nga di ka muhatag kay imo nang ipalit og sudan, mas stress ka. Nya wa man say ni hogs kolekta, stress pug ko. Kita na mo na stress. Pero inighatag niyo ana, ingon ko, dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa atong mga kamot. Ana no. Nga kaning katulas tutunlan murag padong na gini. And adi lang ko ta mas stress kay ug mauna sa ko ninyo at least na mo nga mobilar nako. And dawa sana mga igsoon magampo kita nga dawaton unta mo na ba no limot man ko ano siya kung isulti tanawa kani sign of ko ano ni ending ini ko man yung gog dia ato man ko nang ingat tos Ginoo god ana mo na ang ako lang punto din hiba nga kung magpractice tas pagkapari ang Ginoo maoy muhatag nato sa kalipay nga dili mahatag sa tao. Kana bang niingon si Kristo, I will give you the joy that the world cannot give, the peace that the world cannot give. Ang ato rang buhaton muantos rata nga atong ihatag ngadto sa Ginoo ang atong pagantos. Iya day nang baslan og kalipay, kalinaw og katagbawan. Mao ginay teknik nga nindot kayo. Og haron ang atong pagpraktis sa pagkapari sama ni Melchizedek kaning pag-ingon nga wa siya sinugdanan nya wa sad siya kay bawig kanus-a siya namatay pasabot kana bang dili na ka magsigig sada hinumdom anang mga sinugdanan di sa ka magsigi og kabalaka asa imong sangkuan. Di na ka particular kung kabaon na kang muampo og muantos, di na ka particular kaayo sa past. Di na sa kayo kahadlukan sa future. Relax kay ka. Karon kamo daghan man kay kasigunahon ninyo sa inyong past. Isa katon ta kong uyabo arang-arang magidon ta tunganong niya man kumaminyo aning buang-buang dako. Usar giligas na mo ato katong wa siya mo tungha pag ingon akong adto dito naglo ako masagod buang-buang gyud ko nung galuod-luod ko. Nya din ko napunta nini ang magasin kag mahay ba ay ana lang tog handuma no kay di na maibabalik ang kahapon ang kuyaw ang pari may magsiingon nganong napari man ko yung nindot-nindot man ta gito akong uyab ayaw na ana siya unsay akong kaugmaon aning tawhana ayaw na kay karon mao na roy importante nya diha dapita kanindot sa kinabuhi kung assured ang atong future kay tungod suod tas Ginoo niya healed ang atong past tungod kay na offer na nato ngadto sa Ginoo ingon ana kanindot kung magpari ta hala sugod karon assignment niguli sa inyo iguman sa nakog bisa magpari na ta ha ang sa tuy trabaho sa pari ampo og antos makapawa na sa stress. Na inindot. Sige, manindog na ta. Mga igsuon, uban sa atong Ginoong Hesukristo, ang Pangulong Pari, kinasingkasing natong ipadangat ang atong mga pangamuyo ug mapaubsanon kitang muingon, amahan patalinghogi kami. Amahan, patalinghogi kami. Alang sa simbahan nga nagpakaylap sa maayong balita nga pinaagi sa atong mga pag-ampo, mabungahon kining matuhop sa kunauna sa mga tao, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Alang sa mga nangulo sa mga kanasuran nga kinisingkasing silang mo serbisyo sa ilang isig katao, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Alang sa mga masakiton nga nataptan ni ining COVID-19 nga magabaton na og hingpit nga kaayuhan, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Alang sa mga nag-alagad sa mga masakiton ug ubang hutong sa katilingban nga magabaton kanunay og grasya sa paglahutay ug nga mapanalipdan sila, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan patalinghogi kami.
alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingogi kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi. Malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingogi kami. Alang sa tanan nga mapanaw ni ining kalibutana nga pinaagi sa atong mga pag-ampo, mag-angkon na nila ang mahimayaong laraw sa Dios alang kanila nga mao ang kinabuhing dayon. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalingogi kami. O Dios, Ginoo namo, gihigugma nimo ang imong katawhan. Dawata kining among mga pag-ampo nga gituboy namo nga mapaubsanon pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay gasa ko kanimo tungod sa imong kayo. Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kayong away sukod. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayon paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa among kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot kanamo nga magkanunay kami pagkalawat ingon sa angay, kaysa matag sa ulog namo nining Eucharistia, imong gipadayon ang buhat sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay og matarong. Santos kaamahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Gihandom namo ang iyang kamatayon diha sa gugma. Gisangyaw namo ang iyang pagkabanhaw uban sa buhing pagtuo. Gipaabot namo ang iyang pagbalik diha sa himaya uban sa malig-on nga paglaom ug busa uban sa mga anghel o mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto siya mga tinun-an og miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, niining pans kinabuhi og kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco nga among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi ng among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba usab sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Hinuno ang luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala,
ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Mana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, di ako angay kalawat kanimo, apan ipamulong lamang kung maayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Kini maong akong lawas, kakong gihatag sa inyo kaluwasan. Dawata kini sa akong handumanan. Kini ang akong dugo, giula sa inyong kapasayloan. Dawata kini sa akong handumanan. Dining langit nung kalanon, gidawat sa kabus. Ang sad nga way kapagyasan, sa namatay sa krus. Magampo kita. Hup nga kami Ginoo sa espiritu sa imong gugma, aron kami nga imong gibusog sa usa ka pan nga langitnon, imong himuon nga managhiusa sa usa ka gugma. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. O Dios among amahan, misangpit kami kanimo niining panahon sa among panginahanglan, nga unta mapanalipdan mo kami batok nining COVID-19 nga mikalas na sa daghang mga kinabuhi ug mitakod na sa daghang mga katawhan. Nangaliyo po kami sa imong grasya alang nila nga gitahasan sa pagtuon sa kinaiyan ining maong virus ug sa pagpakgang sa dugang pagkuyanap niini. Giyahi ang mga kamot ug lamdagi ang mga hunahuna sa mga batid sa medisina nga mag-alima unta sila sa mga masakiton, inubanan sa kaantigo ug dinuyugan sa paghigugma.
Tabangi usab ang mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan ug mga pribadong ahensya nga nangita og kasulbaran sa maong epidemya. Nangalyo po usab kami kanila nga natakdan sa maong sakit nga mahibalik unta dayon ang kapiskay sa ilang panglawas. Ihatag kanamo ang grasya sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria panabang sa mga Kristiyanos, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang gasa sa pagkapari nga Diosnon. Nya makawagtang ni siya og stress basta atong praktison ang antos ug ampo. Nya ampo ug antos. So karong gabi ato sang iampo, alas 7:30 gabi maghimo dinhi og General Assembly sa atong mga Pastoral Council, Finance Council, sa mga leaders sa mga organizations o leaders sa mga chapels. Atong hisgutan ang mga importanteng butang nga atong pagahimuon niining tuiga, labi na gyud sa atong umaabot nga piyesta karong Abril, buwan sa Abril. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayonon nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita